daghan ang gipangsulti ni Hesus panahon pa nga buhi pa siya, nga dili masabtan sa mga tao nga nagsunod niya. Usa na niini kining iyarong gisulti nga murabag kung kita patingali mo ito atong panahona, maglibog punta siyang gisulti nga sa di madugay di na kunyo makitaan nya, sa di sad madugay makitaan na sad ko ninyo. Muro tagadua og tago-tago ang kuan, di ba? Kasuway mo nagduwa ng tago-tago, hide and seek, kana bang magsigi kag ana ba ya, ready ana nya ayaw usa sigana nya imo ra sang gi-memorize o gasa look dito onang kuan sa dili madugay di ko makitaan. Pero ang kahulugan niini mao ang kinaiya sa kalibutan ngadto sa mga langitnon nga mga tao. Ang kalibutan maningkamot gyud nga dili na makit-an dinhis kalibutan ang mga tao nga langitnon, kana bang mga Diosnon nga tao. Maningkamot gyud ang kalibutan pagpapas ana. Nya dunay panahon nga ang kalibutan mulampos. Kay ang kalibutan iya man dinhi mulampos gyud. Pero ang kalampusan sa kalibutan labi na gyud sa kaning pagpapahawa sa mga taong nagbinuotan, dili permanente, dili mulungtad. Ngano man kaning mga buutan mura sa nigsagbot nakasuway na mo og kanang muguna atong kilid nagsigim ta guna-guna diha, imong gunahon karon di nawagtang dangtag mga pila ka adlaw na mudahon na sad nanasad. Kay ang matarong ang Diyos nun nga kinaiya mao gid na siya malumtaron, dili ang daotang kinaiya. Ang kaning daotang kinaiya na anay gitawag og temporary success, pero ang matarong permanent success. Sa Legion of Mary na ay amo kato akay ko Legion of Mary man ang ako yung kuan akong devotion gikas pagkagamay antud pagkadako na dihay prinsipyo nga nindot kaayong murag nakadasig na ako sa una ba nga para sa mga Legion of Mary or mga sundalo ni Maria, ang kapakyasan mao kuno ang giangan-angan nga kalampusan. Sabot mo na, failure is a delayed success. Mo na siya. Paman mo sabot no. Pasabot nga sa panghuna-huna sa mga tao nga naas Ginoo, wa gyoy failures. Kay kanang gitawag og failure sa kalibutan kay ang imong plano karon wa matuman, mao na siya ang delayed success. Ona ningos Kristo ialaw lang nga di na ko ninyo makita. Ialaw lang nga ila kong patyon. Tuguti lang nga ilansang ko nila sa cross. Tuguti lang nga papahawaon ko nila dinhi sa mga i-reject ko, i-persecute. Tuguti lang. Kay human ni ana, mubalik ra ko. O dili na ra bagyod mapugnan, inigbalik niya. Tingali na ang gitawag nato og delayed success. Ambot sa ato mga politicians karon, naka-experience baka sila kanang gitawag og delayed success o ang nangapildi ga sige nag-entertain anang discouragement. Nindot sa kayo kanang mapildi ka karon nya igo ra kang moingon, this is a delayed success, mulan slide raw niya ni in the future. Inana ba? So kanang okasyon man gud na sa pagbag-os kaugalingon.
Nabitay ni viral nga mga videos namong mga pari nga nasakpan nga nakig sex aning maong mga ano bang violation ba sa amo sang kinabuhi isip pare mao man na i-highlight ana butang dahil social media maglingo-lingo sa tas atong ulo stilang nga nang gituyuan sa daning paria di man ni kamaong mo tago danghag mo ning paria ibutang nga video usa ka pare nasakpan niya kuan gid ba nang hibaw ka social media karon sus tag 1 million dayon ang mobyo dili pres aning atong wali ba nga maabot talag tag sa katuig di pagyud kaabot og 1,000 ang mobyo pero kanang mga inana wali siyawa pastang kusuga niya daoton dayong mga pare ay namugtuo ana nagunay ra ang madre mga inana ba kanang ga-active sa simbahan anha ra gina kutob pare anha ra gina kamots pare kutob mga istorya ni nga kana ganing failure good in tao kami maigo gid mi ani pero ako'y mo tan-aw ana mingon ra gyud ko sige lang daota lag maayo ang tanang pagdaot ihatag lang kay it is a delayed success. Muna, si San Pablo sa unang pagbasa, i-reject. Lakaw lang sa natos unahan. Abot sa unahan, nakakuan yun, nakabunyag yun siya og dako-dakong pamilya. Kay leader man yun sa sinagoga, iyang nabunyagan. Di maapil na puntong mga membro dito sa ilang sinagoga. Dito speakers, gi-reject siya. Sige lang, padayon, wa ma-discourage. Ug mao na giingon ni Kristo dinhi ang inyong kaguol mahimong kalipay sa kalibutan. Pasabot ang Ginoo gusto gyud nga lipayon ang kalibutan. Kita mga tao gusto niyang lipayon og kinsa may iyang gamiton nga mga agents of happiness kanang mga tao nga andam masakitan for this moment. Kana bang karong adlaw gusto ko og masakitan ko ako ning isipon nga mauna ni ang success nga giandam sa Ginoo. Ang inyong kaguol mahimong kalipay sa kalibutan. Nya matod pa niya karon kamo naghilak apan sa tigingon niya dire sa pagkakaron kamo naghilak apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Nindutan ano? Makahimo ba ang Ginoo niini? Mao na kamong mga asawa maghilak mo sa inyong bana ingna gyud this is a delayed happiness. Nindutan no? Atay lipay kay ang iyang kabit ang panuhay nga to pero this is a delayed happiness. So di lang gyud ko muundang og hilak kay moabot ra niyang panahon na lipayon ko aning akong kasakit. Kini mao ni ang misteryo sa paagis Ginoo dinis kalibutan. Kay ang kalibutan malipay man gyud nga iyang sakiton ang iyang kontra. Kana bang ang iya bang kaaway ba? Ang style gyud kalibutan, ang kaaway pasakitan gyud. Malipay gyud ang taga kalibutan nga maghilak ang iyang kaaway. Pero si Kristo moingon sad, sige lang, dawata lang nga pahilakon ka, tan-awa niya. Di ba? Inig kalipay nimo, hasta ka na sila, maapil na sa imong kalipay. Nya mga uwaw pagid na sila. Inig kalipay nimo, lipay ka. Nya mauwaw pagid na sila. Og daghan kay na nga istorya nga ingon ni ana. Ganang reality ba sa atong kinabuhi nga ang ing gidaog-daog sa una nahimo nang successful mutabang pagyud sa nagdaog-daog sus ang nagdaog-daog lagi magsigig ingon uwawa ani na naman unta nagpangayo ani nga sa una ato ra maning daog-daogon labi na aning mga success stories ba kanang mga tao nga sa una sa opera sikad-sikaran pa ana kay di papakanon nya inig human inig ka successful na adto na ka magpangayog kaon ana
bitaw na katong akong giwali nga sa una way moagda na kog kaon. Sige lang tagladok sa atong laway anang nanagkaon labi na kanang mopalitan ng dagko kayong pan anya magsigig kaon dito sa atbang mabdagko kayo unga bitas pan anya ikaw diri nga way ikapalit mahanunot ka mahanunot kag ana ba nanganganga ba lami kay kaon di man gyud kakaon nya ang uban sa digkaon kanang iyara man sang kaugalingon gyud ana labi nag mangarga nami ay gabot ngadto sa kanang napo kanang among butanganas karga magtutok-tutok adto mo mis daplin kay taga bukid lagi kayo sige tutok-tutok lang ka na diyang nangaon ana pero maabot gid ang panahon kuan kayo mubo ra kay panahon wa kaabot na po katuig graduate ako college trabaho nako kada sweldo dagko kay pan paliton na diabetes lagi sa mama Huigo magkaon nanay ikapalit soft drinks si mama ba kalami aning pan kalami aning soft drinks papasad huigo sa kaon kay kada semana palitan yo kana baboy nya sa una mais man to among pagkaon humay na anap si kaon da iatake lagi sa high blood paralyze lagi why na lang lipay ko ba nga stilan wa gid mi anis una karon ana gyud na paralyze nang usa sa di na sa kakita na among skaon pero malipay kay wa gud taon nas una para sa gud karon gud matud pa sa akong usa sa akong mga igagaw nga concerned kayo sa lawas pagkakita niya nako karon bang panahon na siya Dre ayo kay kuan re ay inahinay la sa kaon re ano man siya gauna nam nang tiyan nimo kay kami bias una awahi biya kay tiyan kay piyaho ko kay tiyan na awahi ang dughan mo maguna lukdo anang bugat kayo karon ang tiyan na may gauna lisod na kay kargahon ang tiyan saka nga tus bukid tiyan ray kargawa na hangak-hangak na sa una usak-sakong bugas mohangak usak-sakong bugas pero karon ang tiyan dahil bugat-bugat kaya rin usak-sakong bugas sa tingali ni tiyan pero ang akong punto dili ang tiyan ang akong punto basta padayon lang naalangin ng imong ampo antos, alagad, nindot kayo. Lipay bitaw ko sa akong gikasal dinhi og 50 years. Unsa may inyong sikreto? Ingon dayon tong asawa, ako pa der og ako gyung sumarayson, ang ako gyung kana ganing koan technique mao ang antos, ampo og alagad. Nindot kanang tulo ni kuya kay nang tulo mao na siya sikreto aron mahimo gitang successful. Ampo, antos, alagad, antos, ampo. Bali-baliha lang na. O, depende laghain ang available ba. O ang available, alagad, alagad. Nya ampo, antos. O ang available karon ampo, unahan na sang ampo, alagad, antos. Triple A ragid na siya ang pinaka-teknik. Nya ayaw hunong. Kay doon na kalipay, matagbuhat ni ana. Mabitaw karon nga gamay pa kay taghalin sa atong slot walang antos antos tigo mo gahapon ang atong halin sa DOPS sus 29 ka slots ra gahapon pero pakpakan gyapon ato gamay kayo nya ang atong nabaligya sa atong MIP or MIP Mary's Inspiring Purity ugma na ra ba ni nato usog dagamit 474 ang atong nabaligya nga slots pakpak yapon tabi ato yapon ning himuong kalipay kay kinsa bay mohatag natog 474 slots god anang tulo ka adlaw pero nindot nga ugma mosugod at tagamit ani ato lang sa ning taplan kay di man ta ka postpones mga bata mo anhi man gina ato gyud tagaan unang ato na lang ipamalitan niya ato lang gid sigihag hatag hantod mahurot nig palit ato hinay-hinayan tog palit ba napamay 1,526 ka slots gamay ra man ni siya kung naalang gyud ang grasyas Ginoo pero mingon sa nang Ginoo nga sige lang kag kuan nganad man sa ganang dali kay mahalin antos po dog kanang kuan huwat halin
Tubitas una nga kami mamaligya pa mi anang utanon gikas bukid ba. Ikalunes aristabuan ibaligya ni ako magyoy kasagaran ikuyog ni mama. Nya ibutang na ng karsada kanang ladlad ba tan-aw ta ko na magladlad ng karsada inomdom ko na ako sa una yan sipunon pa kay ba nya mag-apong dayon ko didto lingkod sus kana gyung naay mo palit nya si mama magpa dugay-dugay gid ba kay kadtog yung dako-dako nga presyo hantod ig-aksyon lakaw nako lakaw na to init ra ba kayo nya di may pag-ibaligya lang ning mama barato kay haron makuan dayon ba. Moingom sa mama, uy, alkansi kay ko ani suki, alkansi nako. Magsiko ko na huna, ngano kang alkansi, nga wa man may puhunan ani. Hinoon sa pagkarga, pagtanong mo ana puhunan sa doon mo. Mama, uy, suki, alkansi kay mi mulaho sa sangat to. Na, huwat na sa ni, kinsa na sa kay muduol ani. Pero maduol kay mahurot ba gyud? Init lang gyud gayo. Maunay karon, mahurot man gining niya. Kuan lang, dugay lang siging pabagas naong siging isulti. Pero di man sad ako mo'y nagpabaga ani ang simbahan man andam kong magpabaga sa kong naong para matuman ang atong kalihukan sa simbahan nga makahatag og kaluwasan sa uban og moapil mo palit dayon og di sad mo moapil basin pag sunod pantuig na pay moapil aning daghan di waton sa nato kay kana laging failure karon maunay delayed success tomorrow. Ang imong pagkapildi karon kadaugan na sa sunod panahon. Basta kuyog ka kanunay sa Ginoo, sa kasakit ug sa kalipay. Dili na mahimong mapakyas. Manindog ta. Mga igsoon, ang Ginoo nagsugo kanato sa pakigdait o pagsakripisyo alang sa kaluwasan sa tanan. Busa, malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Nga ang simbahan, nga nagbaton sa mga hiyas sa kaalam ni Kristo, magpadayon sa pagsabwag niini ngadto sa tibuok katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ngatong Pangulo makaangkon sa Dios nung kaalam, alang sa pagpalambo sa atong yutang na tawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga kabatan-unan sa atong panahon karon, makakita sa kabililhon sa mga butang nga Dios nun ug maghatag niini og dili diha sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga naulipon sa sala makabangon na ug makabaton sa hiya sa pagka mapinugnanon sa kaugalingon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang atong mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga kalag nga mga nangamatay mahiusa na diha ni Kristo sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Dios, sa pagtuo o kaalam, hatagi kami sa mga hiyas sa imong bugtong anak, labi na sa pagpaubos o pagantos, nga maoy Yahweh sa tinuod nga kalipay. Kining tanan among gituboy nganha kanimo, uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.